ikaw, nga nang wala makagay-uniform? Off duty ko karon, Chef. Duty! Nga nang naamang kahani karon? Ari ko nun ng logbook, no? So, oh, duty man lagi ni mo niro, no? Wala man lagi kay maternity leave. Pangkaji ni mo. Gayo push up dia. Dili man god, sir. Ingani man god. Siya wa ka panglaba. Di ang akong uniform gipasuot na ko niya. Kabar kang bawal, nakadapaw lang mo laman ang uniform? Kaya according to our penal code, Refrigerator Safety Act of 1988, nga kung dili ka magsuot og uniform, pwede kang kulong sa kulungan og manok. Nga mo hinungdan nimo nga bunukon ka og manimaw kang ite. Kabalo po ka nga under sa tuwang Derby Act 888 og seksyon sunoy tuktulaok Nga ang imong mahimong parusa magapus up ka ilalom sa gabihan. Sakto, Chef? Oh, sakto. O ikaw, ginoktok ra bang ka? Gaya kong tulok ka numero. Tulog ka numero, Chef? 143, Chef, para I love you. 143, 143 daw. Ikaw 143 ka magapusa pa ng ilalong gabi. Request permission to proceed, sir! Huwag babalin buang, oy. Sige, ato, proceed. 1, sir. 2, sir. 3, sir. 4, sir. Oh, luma! Ano nang anayon di ama kay nakabasa na stuk no og driving license sa LTO. Oh, Uy, ano, tisaba-saba da, no? Karon po ito nakapasar sa tanong exam na ako sa kinabuhi. sige ma, basta kay mauna kuno to. Tala, ato sulayo pangitag dakop ni imong lisensyado. Ha? Tatla. Sige. Checkpoint, we are coming. Wala man dahil tayo signboard hani pa checkpoint na to sa. Maobya na, Chef. Di kalimtan po aning isa. So ani na lang. Ikaw na may mubabag diya sa karsada, isugal mo kinabuhi. Oh, unsa man? Dili ka? Mag-aaswat ka ni usaron, mag-push up ka. Sige, Chef. Wala si pa. Oh. Oy, please, dakpa be. Dakpa be, please. Kane, sulayan suniron. Ara sero, lisensya sero. Oh. Base sa amo ang bagong balaod karon sa Disney Cruise, kinahanglan mo biyahe ka nga wala na lisensya. Kung wala ka lisensya, kinahanglan ka magmulta og 2,500. Bella. Bawal din ang lisensya ron. Aw, ambot sa laman kay. Unsa sa itong gatuan? Kanang nanambal or LTO? Ay, tsaka man kita sino. Luma. Hello, ma. Ay, sila magdayo na nag-iyaw ng anayon. Ada bilat, di gol-gol na ninyo. Tapag isa naman ang liugan na og iskastip. Sa karon, pagitaan ni siya violation na niya mga motor. Liog, sir! Violation, chef. Kaning side mirror niya, dako ra kayo. Tapos, kaning untang gamato ni, tapos rainbow ning salamin. Kaning, ukir ning gold, ukir na eh. Kaning iyahang suga, dapat ni color ni siya aron mahanap ng kaatbang nimo. Dapat color ni. Dayon, tangan ning kaning mga signal. Kung sa'yo gamit nimong kamot, wara-wara og liko. Tantangan siya. Dayon, kaning tambutso niya, dako kay tinga. Kusog ba di ay? Sige, panganaog sa ano mo? Paminaway mo tambot sa ato, kusog ba? Penal Code Republic Act of the Kung dili ka makasuot og uniform, uniform. Buyong, tarong nga buyong. Chef, Le. I love you. sukan tao mo daw. Okay, katawang bulang ka. Halata kayo. Sige. Play. Sir! Play. Gilak na ako rin. Play. Ano sa manay? Nakalibo ka? Play. Oh, nakalibo mo. Balik saba dia. Ay, tigsaba niya. Kay, karon pa ko na. Play. Abelat. Iguit sa mo. Abelat. So karon, sorry. Masong. Di man mo gatutok ang kamera ha?
So karon, ikaw, pangintayin ni siya mga violation niya motor. What's up mga mamarang? So karon mag-shoutout ko dito sa YouTube. So lagyapon sila kay BC. So shoutout Chris Delisa Gisulga, Silso Benitez, YT V Channel, Tisa Labadisos, Abigail Itin, Ginmar TV, Delta Squad, Rowena Marolinya, Anggong TV, Rodi Iscamigin Jr., Jisa Katera, Merian Silion, Tisha, Sin Carl Santomi PH, Tim Badide, Bangas TV, John Lia Asna, Chief Dubs in Finland, Roslyn Siva, Annalyn Madulid, Nectarios Castillo, Charlie Sumbilo, Pupoy TV, Archie Pag TV Vlog, mga kabarbers, Ninyo Ansong, Cliff Vlog TV, BM Yodos, Gabasco Gon Vlog, Mamalin Vlog, Secure Spare Night, Aiden Salvador, GG MYBW, Dong Take Moves TV. So more dito taran guys, so salamat sa inyong suporta. Huwag kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mga i-upload. So, ganahan ka pa shoutout, comment below with hashtag Mamarang and follow our Facebook and TikTok account. So dili taman, og salamat sa pagban ani nga video. Hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest way for against stress. Peace out.